Laka, permito umuungat na. Balik ka, daday. Saan mo ngamin nga ipapilit yun, daday? Permito umuungat na. Ibagbaga na pa yung supot tumit lang adi nga lakay. Laka, daday. Paitahanap na pa namanan. Ay mananti, napana lang mo di tayong tangkil mga berto anak. Napayaan ni mami ngay. Rimwar, daday. Laka, permito umuungat na. Ay manahin tago mo manahin eh. Tika mo daday. Para may nga rin umuungat na. Abis historical nga raw. Ya, historical. Ay apo, tiawag di jay anak no permiti unget iti may siya nga tao. Hysterical, tiawag di jay anak. Hysterical. Mali ka, daday. Historical. Ay no, apo siya pa iti malain. Hysterical anak tiawag di jay no makaw unget permiti unget ti may siya nga tao. Hysterical anak. Mali ka, daday. Saan mo namin nga ipapilit nga historical nga raw. Apaw, to siya pa yung kagpapilitain. Siya pa iti surwamaon. Hysterical nga talaga ti awag di jay anak kaw. Hysterical. Mali ka, daday. Historical. Hysterical anak. Mali ka, daday. Historical. Ano? Apaw, to talagang ipapilit na. Historical nga daday ka. Madakamat na maaminan nga naglabas. Ano? Ma-recite na pa ang amin nga nagbasbasula mag ipot iti umun-una. Ano? Kung daday, permiti unut na. Kasla unut titigray. Ibagbaga na pa ang supot lang adi nga lakay. Ano? Daday. Ano pa ya? Itak ni Mami di kalman. Dati kaangkas na, hindi motor. Nya, nagluko day nga mami maun. Saan sa mga si Kaji daday? Nagpangit. Nya, Payayan mo di kalman niya daday. kadwak ni mamem. Ay, itam ati ani day nagtapang lumagting tibil day. Awan ata nataptapang ni mamin dita anak. Kaya nang agdigos iti bigbigat uray awan tinapudot nga danom na. Tapang ka aday. Sampay manahin eh. Kayam te, madagding te, makadomingo. Nya!